Karong adlaw, atong ipaambit ang pulong sa Dios nga may titulo sa sermon nga Paghukom, Langit o Impierno. Ug atong maamguhan ang bili sa grasya sa Dios nga naghatag kanato sa walay katapusang gingharian sa langit. Kung kita magunahuna sa impyerno, kita magunahuna ang impyerno mao ang usa ka dapit sa walay katapusan nga pagsakit, diin ang mga tawo nag-antos sa nagdilaab nga hudno. Kanunay kitang maghisgot bahin sa impyerno, apan wala kita kahibalo kung unsa kini kasakit. Atong sabton kung unsa kasakit ang pagsakit sa impyerno, ug makaamgo sa talagsaong grasya sa Dios nga nagluwas kanato gikan ini. Tuguti ako nga ipaambit kaninyo ang Fragrance of Zion. Bag-uhay lang, nagtan-aw kog dokumentaryo bahin sa CRPS o Complex Regional Pain Syndrome. Naunahuna ko kung unsa kasakit ang silot kung ang mga kalag itambog sa impyerno sa adlaw sa paghukom. Dugang pa, akong gibati nga ang kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan tinuod nga dako ug lawom nga mga panalangin gikan sa Dios. Ang CRPS usa ka talagsaon nga sakit nga dili maayo nga hinungdan sa grabe nga kasakit o gihulagway nga labing grabe nga kasakit. Nagpahinabo kini og kasakit nga ikatandi lamang sa kasakit sa pagpanganak o sa kasakit sa usa ka bahin sa lawas nga nasunog o naputol. Ang kagrabe sa kasakit mahimong gihulagway sa usa ka sukod gikan sa 1 hangtod 10. Sugod sa simple nga labad sa ulo, sakit sa kaunuran, ug kanunay nga sakit sa buko-buko, adunay chemotherapy. Naigo sa usa ka pressure point ug dili makaginhawa. Pagpanganak nga walay tabang medikal ug pagputol sa mga bukton, ang labing grabe nga kasakit mao ang pagsunog sa kalayo. Ang CRPS nagmugna sa pagbati nga giputol o nasunog. Busa kini ang pinakagrabe nga sakit. Tungod kay wala mahibal-an ang hinungdan, walay mga medisina o pagtambal. Ang tumong mao ang paghupay lamang sa kasakit. Ang sakit motubo kung ang autonomic nervous system nadaot pagkahuman sa usa ka injury sama sa aksidente sa auto o bisan sa simple nga injury sama sa pagkatapilok. Mahimong mahitabo kini bisan kinsa sa bisan unsang orasa. Tungod sa grabe nga kasakit, gusto sa mga pasyente nga putlon ang ilang bahin sa lawas. Bisan pa, tungod kay ang kasakit anaa sa neural network, bisan kung putlon nila kini, mabati gihapon nila ang kasakit. Gipakita sa dokumentaryo ang mga pasyente nga nag-apply og isog nga pain relieving patches o ointment matag buntag. Gihulagway sa mga pasyente ang kasakit sama sa giputol pinaagi sa razor blade. Bisan pa, ilang giantos ang kasakit tungod kay nahibal-an nila nga kundili, labi pa nga mag-antos sila.
Ang ubang mga pasyente moagi og operasyon aron magbutang og device nga makahatag og electric stimulus sa mga nerves aron makunhuran ang kasakit o magbutang og pump sa ilang lawas aron direktang maghatod sa morphine. Bisan pa, ang kasakit moabot nga wala damha o kung kini mahitabo, walay mabuhat. Pamati nila, gibunalan silag atsa, pakuyapan pagani sila. Naningkamot sila sa paglahutay, apan ang kasakit ingon ug dili na kini mawala. Kini mahitabo sa makadaghang higayon sa usa ka adlaw ug mulungtad og napulo ngadto sa 30 ka minutos. Kinahanglan maghulat ang mga pasyente nga mawala kini. Gusto sa mga pasyente nga matapos ang kasakit sulod sa 30 ka minutos. Kung dili kini matapos, kinahanglan silang muadto sa emergency room aron makakuhag mahal nga injeksyon. Usa ka pasyente ang gidala na usab sa emergency room. Samtang sa kasakit, siya miingon, gusto kong nga putlo ng akong bitiis. Nangutana siya, kanus-an matapos kining kasakit nga sama sa impyerno? 4 ka tuig na ang milabay apan nagkagrabe kini. Gikapoy nako og nahadlok. Ang mga pasyente nga adunay grabe nga mga simptomas, nagulagway sa ilang kasakit sa lain-laing mga paagi. Ang tao nga nagpangidaron og 40 anyos, nihulagway niini nga daw ang tanang joints sa ilang bitiis, ginahinayan og putol gamit ang taas nga butcher's knife, ug murag gilamoy sa kalayo ang panit. Samtang nagpingit sa kasakit, nagkadugo pagani siya, apan wala siya kabantay kay mas grabe ang kasakit. Ang direktor sa programa nangutana sa usa kanila, nganong daghan kaayo kag ulat sa imong bukton? Ang pasyente miingon, kung moabot ang kasakit, akong inito ng usa ka sinsilyo ug ibutang kini sa samad, naglaom nga mawala ang kasakit. Dugang pa niya nga gisamaran usab niya ang iyang bukton gamit ang hait nga blade, naglaom nga mawala ang kasakit. Usa ka 25 anyos nga pasyente miingon, walay usa nga makasabot niini nga kasakit, apan ako ra. Sila ra ang nakahibalo unsa ka grabe ang kasakit. Sa pagtan-aw kung sa unsang paagi ang mga pasyente sa CRPS nagpuyo sa kasakit kada adlaw ug dugay nga mahigawas gikan niana nga kasakit bisan og gamay, akong nakatunan ang kahulugan sa kasakit. Usab, nagunahuna ko sa akong kaugalingon. Pagasilutan ako sa impyerno tungod sa dili mapasaylo nga sala nga akong nahimo didto sa langit. Nagunahuna ko kung sa asa kun wala pa ako luwasa sa langit ng amahan ug inahan. Ang akong mga balhibo nanindog samtang nagunahuna ako nga nagkinabuhi sa kasakit isip usa ka espirituhanong pasyente sa CRPS sa impyerno. 12 ang mga pasyente sa CRPS adunay mga pain reliever. Apan, ingon sa atong makita sa sambingay sa dato nga tawo, walay bisan usa ka tulo sa tubig nga gitugutan sa impyerno. Nakaamgo ko kung unsa kita, kabulahan nga kita, makahinulsol sa atong mga sala dinhi sa yuta.
Ug kung ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno diin ang kalayo walay pagkapalong. Kung ang usa nimo katiil mo ay makaangin kanimo sa pagpakasala, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha ang imong tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kung ang usa nimo kamata mo ay makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tawo putlion pinaagi sa kalayo. Maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Mapasalamaton ako sa pagtugot kanako nga masabtan ang kasakit sa impyerno. Tungod kay gipasaylo sa Dios ang tanan nakong kasalanan, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, tumanon ko ang bag-ong kasabutan nga mas mainiton. Nagpasalamat ako sa Dios sa pagpasaylo sa atong mga sala ug pagpahigawas kanato gikan sa silot sa impyerno. Dili ako mahimong usa ka buang nga tawo nga nagtagad sa dugo sa kasabutan ingon nga dili balaan nga butang. Ang dato usab namatay og gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Ipadala si Lazaro aron ituslob ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako niining kalayo. Nakita na ako kini nga mga pulong sa daghang mga higayon. Kini nga verse nagulagway sa kasakit sa adunahan nga tawo apan wala ako masayod kung unsa kadako ang iyang pagsulay sa pagpalingkawas sa iyang kaugalingon gikan sa impyerno. Gilantaw ko kini sa taphaw lamang. Pinaagi sa pagkat-on mahitungod sa CRPS, karon ako makasabot sa kasakit sa impyerno. Karon na ang panahon nga ang Dios nagbukbo sa iyang walay kintuban nga grasya nga nagwagtang sa kasakit tungod sa atong mga sala. Dili ako mag-usik og panahon apan modawat sa balang espiritu nga gihatag sa Dios kanato. Nagunahuna ko unsay gibati sa langit ng inahan, nasayod ng iyang mga anak mag-antos sa mahang turong silot. Tingali nag-antos siya og kasakit sa iyang kasing-kasing, tungod sa espirituhanong CRPS, tungod sa mga sala sa iyang mga anak. Langit ng inahan, imong giisip kining walay hunahuna nga anak, isip imong tanan. Palihog tuguti ako nga masabtan ang imong gugma, aron ang gingharian sa Dios maanaa kanunay sa akong kasing-kasing. Nagkinabuhi kami ingong espiritual nga mga pasyente sa CRPS sa impyerno. Apan, langit ng inahan, imong giluwas kami gikan sa walay katapusang kasakit, pinaagi sa imong gugma, ug nagtugot ka namo sa pagpuyo sa walay katapusang gingharian sa langit, nagapasalamat gayud ako kanimo. Langit ng amahan ug inahan, salamat sa pagluwas kanako. Gihigugma ko kamo hangtod sa hangtod. Karon, niining fragrance of Zion, giingon nga ang labing sakit mao ang kasakit sa pagkasunog. Sa sukod sa kasakit, gikan sa 1 hangtod 10, ang labing grabe nga kasakit mao ang pagkasunog sa kalayo. Sa akong hunahuna, mao kana ang hinungdan nga ang Dios nag-ingon sa Biblia, sila pagasakiton sa nagdilaab nga hudno hangtod sa kahangturan. Kita, kinahanglan moagi sa walay katapusang pag-antos ug kamatayon. Apan, ang Dios mitubo sa atong mga sala, pinaagi sa pagpakamatay sa krus. Kung atong hunahunaon ang sakripisyo sa Dios sa krus, dili gayud nato pakaminuson ang iyang grasya. Ang mga istorya sa mga tawo nga nag-antos niini nga syndrome gipaila sa TV. Grabe kayo ang kasakit nga gusto nila putlon ang ilang mga bukton o bitiis.
Naganto sila sa depresyon tungod kay kanunay silang nagsakit ug dili makatulog. Walay paagi nga sila mahigawas gikan niini nga kasakit. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan temporaryo lang. Sa usa ka punto, kita mobiya niini nga kalibutan. Apan, unsa kaha ang kasakit sa impierno? Dili kini ikatandi sa kasakit sa CRPS dinhi sa kalibutan. Dili kini matapos. Mga igsuon, kung atong hunahunaon kini, unsaon nato pag-ingon nga ang kaluwasan sa Dios gamay ra o dili kaayo tagdon ang bili sa atong kaluwasan? Tungod kay ang impierno anaa sa espirituhanong kalibutan, ang Dios mianhi niini nga yuta diha sa unod, nakadawat sa tanang matang sa pagbiay-biay gikan sa mga tawo, ug nagsangyaw sa kamatuoran aron sa pagluwas sa bisan usa pa kakalag aron walay usa nga mahulog sa impierno. Atong tan-awon ang Matthew chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nga magtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Asa man sila paingon kung dili sila makasulod sa langit? Kini mao ang impierno. Ang Dios nag-ingon nga ang tanang tawo mag-atubang sa paghukom human sa kamatayon. Nianang panahon na sila ipadala sa langit o sa impierno. Aron makaadto sa langit, kinahanglang maningkamot kita sa pagkaamgo kung unsa ang kabubuton sa Dios ug magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Dili ba kita kinahanglan nga magkinabuhi nga ingon niini? Bisan kung ang mga pasyente sa CRPS naghulagway sa ilang kasakit, ang uban wala makasabot. Usa ka tawo miingon sa interview nga walay usa nga makasabot sa kasakit nga iyang gibati. Bisan ang iyang mga ginikanan o mga igsuon, dili makahibalo unsa kini kasakit. Nakita nila nga nasakitan siya, apan tungod kay dili nila mabati ang kasakit nga direkta, kung balik-balikon niya kini pagpasabot, kapuyon sila sa pagkadungog bahin niini. Dili ba mao kini ang hinungdan nga mianhi ang Dios dinhi sa yuta diha sa unod aron sa pagtudlo kanato sa dalan paingon sa langit? Ang Dios miingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Atong tan-awon ang verse 22. Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Si Jesus anaa sa langit. Busa konsultihan sila ni Jesus nga pahawa tungod kay dili sila kwalipikado. Asa sila moadto? Kung atong hunahuna-on ang walay katapusan nga kasakit sa impierno, dili gyud kita magpakabuang ug mutamay sa bili sa langit ug sa grasya sa Dios nga nagluwas kanato gikan sa impierno. Ang atong amahan ug inahan mibiya sa ilang langitong himaya ug mga trono ug mianhi niining yutaa aron lamang luwason ang ilang mga anak gikan sa impierno. Mubura ang atong kinabuhi. Ang Dios miingon, kapituan ka tuig lamang gayud ang gitas-on sa among kinabuhi, tingali kawaluan kun lig-on kami. Bisan pa, ang tanan nga mga tuig matapos og mahanaw sa among mga mata. Mao nga ang Dios misulti kanato sa Matthew chapter 7 sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan ug muadto sa langit. Gipasiugda usab niya ang kadtong nagabuhat ug kalapasan dili gayud makaadto sa langit. Busa,
Kinahanglan natong tumanon ang bag-ong kasabutan nga gihatag sa Dios kanato alang sa atong kaluwasan ug maglakaw paingon sa walay katapusang gingharian sa langit. Atong tan-awon ang sambingay nga gihatag ni Hesus bahin sa langit ug impierno. Luke chapter 16 verse 19. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti o nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga gingadlag Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab ug gilubong ug nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya ug nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluyin taon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Sama sa akong gibasa kaninyo ganina, ang labing grabe nga kasakit mao ang kasakit nga masunog sa kalayo. Pinaagi sa sambingay sa dato nga tawo nga miadto sa impierno, si Jesus mipasabot nga ang kasakit sa impierno mao ang labing grabe nga kasakit. Ipadayon nato ang verse 25. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas paniining tanan, ana ay lawom nga bungaw, nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri, nganha kanimo, o gikan diha, ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Padtua siya aron kapasipadaan sila aron dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Bisag ang dato nakadungog og daghang tawo nga naghisgot bahin sa langit ug impierno, wala niya sila tagda nga nagunahuna anaa bagayod kini. Apan gitambog siya ngadto sa impierno ug nangayo og usa ka tinulo sa tubig nga makapabugnaw sa iyang dila. Dili ba kini nagpasabot nga dili ka makakitag bisan gamay nga kahupayan sa impierno? Mga igsuon, giluwas kita sa Dios gikan niining matang sa kasak. Tungod kay adunay impierno, dili ba ang Dios mianhi dinhi sa yuta ug balik-balik nga nagtudlo kanato? Tuo sa Dios? Ipadayon nato ang verse 29. Si Abraham miingon, atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag apan amahan, dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gyud sila sa ilang mga sala. Nagunahuna siya nga motuo ang iyang mga igsuon kung adunay usa nga gikan sa mga patay nga moadto kanila ug miingon. Naglungtad gayud ang langit ug impierno, busa ayaw pag-adto sa impierno. Gihangyo ako sa imong igsuon nga ihatod kini nga mensahe kanimo. Apan dawaton ba nila? Ang Dios miingon nga dili sila modawat. Verse 31. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Mga igsuon, si Jesus mianhi sa yuta ug nagpahibalo kanato bahin sa impierno ang dapit sa pagsakit ug ang walay katapusang gingharian sa langit sa kiliran sa Dios. Sa dihang matapos na ang atong kinabuhi dinhi sa yuta, ang tanan tawgon sa Dios. Niadtong adlaw, desisyonan kung moadto ba kita sa impierno o sa langit. Dili ba kitang tanan moadto sa langit? Aron makasulod sa gingharian sa langit, dili ba kita karon nagpadayon sa pagsimba, pagampo, pagpangayo sa Dios sa kapasayloan sa mga sala, ug pagpaningkamot sa pagwali sa maayong balita ngadto sa tanang tawo? Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta temporaryo gayud.
Ang atong kinabuhi paspas kaayo nga mulabay. Nagpasalamat gayud ako sa Dios Amahan ug Inahan nga nahigugma kanato pag-ayo ug mitugot kanato nga makasulod sa langit. Mupadayon kita sa Revelation chapter 20 verse 10. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre, diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Dito sakiton sila adlaw ug gabii, unsa kadugay? Hangtod sa kahangturan. Ang mga mini nga propeta ug ang nagsunod kanila pagasakiton hangtod sa kahangturan. Verse 14. Unya, gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, unsay mahitabo kaniya? Itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Dili ba kita mapasalamaton sa Dios nga kita nabunyagan ug ang atong mga ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi? Tungod kay ang mga tawo sa kalibutan wala mahibalo niini, sila wala mamati sa kamatuoran nga atong gisangyaw ngadto kanila. Nagduha-duha sila, naglungtad ba ang espirituhanong kalibutan? Mga igsuon, walay pasyente nga naganto sa CRPS ang nagunahuna nga sila magantos niini. Apan, kini miabot kanila sa kalit. Ang uban, 20 anyos, ang uban, 30 anyos, o 40 anyos. Dito nila naamguhan kung unsa ka malipayon ang ilang kinabuhi kaniadto. Dinhi sa yuta, walay paagi nga mahupay ang kasakit. Adto ta sa verse 12. Ug nakita ko ang mga patay inila ug dili inila nga nagbarog atubangan sa trono, gibukhad ang mga libro ug may lain pa gayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa unsa? Sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unsa ang atong gibuhat aron makadawat sa kapasayloan sa atong mga sala samtang nagpuyo dinhi sa yuta? Unsang mga paningkamot ang atong gihimo ug unsang pagtuo ang nabatunan nato? Kining tanan nahisulat sa libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades, mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Sa makausa pa ang Dios nag-ingon, sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Adunay mga napulo kalibo nga mga tawo nga naganto sa CRPS sa Korea. Ang ilang mga istorya makapahibulong kanato. Unsaon man sa usa ka tawo nga mabuhi uban ni ana nga kasakit. Mao nga ang Dios misaad nga muanhi sa yuta sa ikaduhang higayon aron sa pagluwas kanato gikan sa kasakit sa impierno. Atong pamatud-an kini sa Hebrews chapter 9. Asa kita muadto kung kita mapakyas sa pagdawat sa kapasayloan sa mga sala? Kita muadto sa impierno. Mao nga ang Dios miani sa unod ug misaad kanato sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo. Inom kamong tanan niini siya miingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Kini bag-ong kasabutan alang kaninyo. Sa chapter 9 verse 27 kini nahisulat, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa kaduhang higayon dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Sa iyang unang pag-anhi, giun sa pagtagad sa mga Israelita ang Dios nga naglalang kanila. Ilang gibiay-biay siya o gisupak siya. Giakusahan pagani nila siya. Ilang gibutangan og purong-purong nga tuno ang iyang ulo.
Gibunalan siya, giludan siya, gisagpa ang iyang naong ug gilansang siya sa krus. Wala sila masayod sa kasakit nga ilang antuson sa umaabot. Karon na ang katapusang kahigayunan. Wala na'y buhat sa pagtubos human sa panahon sa balaang espiritu. Sa pagunahon na mahitungod sa grasya sa Dios, magpasalamat kita sa Dios sa pag-anhi dinhi sa yuta alang kanato sa ikaduhang higayon. Atong tumanon ang kamatuoran sa bag-ong kasabutan ug mahiusa uban sa atong mahigugmaong mga kaigsuonan sa Sion aron makadawat kita og madagayaon nga pag-abi-abi ngadto sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Gihangyo ko kamo sa paggiya sa tanang mga tawo aron sa adlaw sa paghukom nga kita magatindog sa nagsanga nga dalan tali sa langit ug impierno, kitang tanan makasulod sa langit nga nag-awas sa gugma ug kalipay. Pinaagi niini, gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.